Hugtan karon sa kapulisan sa lalawigan sa Cebu ang ilang pagbatok sa mga loose firearms. Kini ang gimando ni Cebu Provincial Police Office Director Police Senior Superintendent Noel Guilliamac ngadto sa tanang mga police station sa probinsya. Magpatabang sab ang kapulisan sa mga opisyales sa barangay alang sa house-to-house visit aron masiguro nga walay mga loose firearms sa mga kabalayan. Mibahad sab si Guilliamac nga di sila magpanuko og kuha og search warrant alang sa mga gun holders nga magmagay sa pag-turnover o pag-renew sa ilang mga expired na lisensya sa armas. Kini ang gihimong lakang sa CPPO aron malikayan ang pagbuhat og krimen pinaagi sa pagwa sa mga pusil sa komunidad. Gipatutukan ni Guilliamac ang mga syudad sa lalawigan sama sa dakbayan sa Naga ug Talisay diin daghang kaso sa pagpamusil nga natala. Mao sila giawhag nako sa atong mga kapitan, mga ABC president nga kung pwede motabang sila pag-abag, pag-convincer, pag-identify kinsa ni mga tao nga nagupot og mga armas. Kay kung di sila mo surrender, ato ginang-applyan ng search warrant. Dispiras karon sa kapistahan sa City Warwick Barracks sa Barangay Ermita, Dakbayan sa Sugbo. Apan bisan pa man ini, nagpadayon ang clearing operation sa demolition team gikan sa Cebu City Hall. Nasayran nga gipakuralan ni Mayor Michael Rama ang lapit human kini masunog aron himuong parking space. Chinky Barrio, Sugin Limit. Way nakapugong sa mga sakop sa demolition team sa City Hall aron ipadayon ang clearing operation sa mga tolda nga padayong gitukod sud sa gikural nga City Warwick Barracks sa Barangay Ermita, Kaganiha. Sa kadaghan sa mga sakop sa demolition team, igo na lang sa pagtanaw ang kapin 500 ka mga apektadong individual samtang giguba ang ilang mga tolda. Ang uban nga wa kapugong sa ilang gibati, ni aligar nga giharas sila sa mga sakop sa probe ubos sa pagduma ni Raquel Arce, ang market administrator sa syudad. Wala na ako. Nangoro man galing ko pag kuha nila mapagduhol ang cellphone. Gusto ko si Ma'am Raquel na gikuha ko na mo ang picturean nyo na mo siya, kaya naguba siya sa mga barong-barong ba. Di ba namin may katungod ma'am na mo picture mi niya? Oo, karon gigupon mi siya mga tao, siya yung bodyguard ba. Kaya kuhaon yun niya yung katong tablet na gihimo ng video ba. Gawas sa giingong harassment, matod sa presidente sa Asosasyon sa Carbon Public Market na illegal ang ilang gibuhat kay walay notice of demolition o wa say court order. Kung na ni Mambang, nga ilang giguba, nga wala sa hipkitan court order. So, mga ginay dapat sa palaod. So, karon niharas din sila, ila yung giguba. So, karon ang among plano ani, mukihan na dyan mi. Abot min korte, ay doon naman sa may papili sa association, accredited mi, registered sa SEC, doon na pa dyan papili sa mga taa. Baliwala na ma'am, kayo sa manang pangita na mo dire, di ami sa gawas, o ang pamilya na mo, gibutang na mo mga anak dire sa sulod, na ami sa gawas, nagdepende man mi aning dire sa mumpuyan dire kay wala man mi as in residential yun nga sa ubang mga lugar. Apan matod ni Kapitan Felicissimo Imo Crupinta, dunay relocation site alang sa 273 ka mga stall owners gawas sa financial aid nga ihatag ngadto kanila. So, para ila to. Di ta magdugay temporary man to kay CPE man to. Sa mga uni, hindi gumanon ni balik sa diri. So doon ay kasiguruhan nga makabalik. Oh, kay di man to CPE man to, di man to permanente man to. Aron mamintinar ang kahapsay sa palibot, magpabilin sa lugar ang mga sakop sa kapulisan gikan sa Cebu City Police Office. Until mahuman, until everybody will be evacuated from this place because the purpose of this clearing is to clear the area with settlers, Balhin sila tanan sa relocation. Bisan pa man sa demolition, nakahimo pa sa pagsinulog ang mga apektadong residente ug nag-fireworks display pa, bisan og udtong tutok. Jinky Barrio, News 5. Gisugyot sa Executive Assistant sa Dakbayan sa Sugbo nga kinalang magsabot ang konseho ug ang mayor nga patasan ang financial aid ubos sa Cebu City Hospitalization Accreditation Management aron mabayaran ang nadobrang hospital bills sa mga pasyente nga gibalhin sa mga pribadong tambalanan. Leslie Caminado Vistil, Sugin Limi.
Dili mahimong mabutang sa pag-perform ang excess nga hospital bills sa mga pasyente nga gibalin sa pribadong tambalanan, matud pa na Executive Assistant Joey Daluz. Kay angayan kini ibutang sa Cebu City Hospitalization Accreditation Management kun SHAM. Dugang pa ni Daluz nga naaragid sa konseho ug sa mayor kun usbo niini ang gipasar nga ordinansa nga 25,000 lang ang mahimong mahatag sa SHAM. Ang PAGCOR funds, dili na pwede anha ang medical expenses. Di na allowed under the guidelines sa PAGCOR. Oh. And ang PAGCOR funds, daghan ka ng guidelines, which includes cultural, sports, livelihood, no? So, di kayo takaingon nga ingon, gamit lang sa onkuan. Gipadayag usab ni Daluz nga kung sa PAGCOR fund ihapak ang hospital bills, posibleng dili kini mahimo kay aduna kini guidelines nga sundon. Usa-usab niining hatagan og pabor katong mga funding sama sa cultural ug uban pa. Nasayran nga nahimong argumento sa konseho kagahapon kung asa ihapak ang excess nga hospital bills sa ubang pasyente. Gipaabot sab karon ni Daluz ang approval sa COA kalabot silang gidusong permit aron sila makahimo sa pagdemolish sa daang CCMC aron ila nang mahimo ang sunod nga lakang sa pagtukod sa bagong city hospital. Kinsa may makabuot to change the 25? Mayor and o council. Karama din ang solusyon. O, di magsabot ang mayor o ang council. Ha? Reklamo sila. Kinsa may naghiwa ng balaod na 25 ra? Di ba ang council o ang mayor? Leslie Caminada de Sil, News 5. Pabulbol ang ubang biktima sa bagyong Yolanda sa amihan ng Sugbo kay hantod karon wa pa sila makadawat og construction materials gikan sa lokal nga kagamhanan kay matud pa gipamulitika ang pangpaghatag niini. King Perez, Suginlimi. Inanay nang nibangon ng mga dapit sa amihan ng Sugbo. Kapin sa duha ka buwan human kini gigusbat sa bagyong Yolanda. Maagian na ang halos tanang kadalanan ug napabarog na ang halos tanang poste sa kuryente. Bisan todo wala pa mga ayo mga tunghaan dinhi sa lungsod sa Daan Bantayan, nagmantinil lang una ang mga tinun-an ining mga trapal ug ubang mga lawak sa ringan. Kinahanglan na nilang mutungha bisan og adlawng Sabado aron maapas ang school calendar nga gi-require sa DepEd. Para aning mga schools, para aning among office nga nga paano wa pag yun iniguan magkuhan bagig ni dire. Nagsugod na sabang pagtapas sa katubhan sa Bugod Medellin Milling. Timailhan nga mibalik na sa normal ang panginabuhian sa mga nabiktima sa bagyo. Usa sa nakabalik sa trabaho si Noy Romulo sukad mibalik ang kuryente. 150 ngadto sa 200 pesos ang kita sa 55 anyos nga kargador nga taga San Remigio. Ug matud niini nga di kaigo ang iyang sweldo aron mapaayo ang naguba nilang panimay. Iyang gikasagmuyo nga wa sila nadawat nga materyales gikan sa lokal nga kagamhanan kay giingong pamulitika kuno ang pagpangapod-apod ni ini. Ipili mo lang po. Ipili mo lang po. Hindi, abot na, nagawin na, pero wak pa lang kuan. Sigong-sigong lagi nagmay, kay mahal mo pliton. Kinisab ang reklamo ining siman nga wala na lang nagpaabot og tabang gikan sa gobyerno. Giingong nagdoble na ang hinabang sa ubang baryo mao nga natingasi akon nganong way materyales nga gipanghatag sa ilang dapit. Dapat kubre, madato, pareho gatag kay nagiay ko na sa bagyo. Sa among naipong gamay, mo nang nakapabarog sa taon may ginahinit sa mong balay. Tabang sa mong igsuon, pero sa ingon nga gikan sa kuan gobyerno nga panghatag ang uban dito sa Maya nagdubli-dubli na sa balay 3,000 to 4,000. Matod sa mayor sa Daan Bantayan nga nakapang-apod-apod na sila og 10,000 ka shelter kits ug 4 milyones pesos na ang nagamit nga pondo sa munisipyo alang sa pagpangandam ug pagrehabilitate sa bagyo. Dunay 3,000 nga to sa 4,000 ka mga pamilya ang namuyo sa 15 ka mga coastal barangays nga kinahanglan pabalhinon kay nasud sila sa no-build zone. Usan na niini ang pamilya ni Manang Nympha. Kanang naapalang ito na tayo atong kaugalingon nga ika-gasto malong maghuwat pa man ta sila no. Pero na may gipansaan ta mo pero wa lagi. Since we have not yet identified a lot of relocations is just to discourage those people to rebuild their houses in the no-build zone. Sa kakuwang sa pondo, gipaabot ni Coro karon nga mahuman na ang gihimong revalidation sa national government sa gihimong estimated damage sa lungsod.
Human sa kapinduha ka buwan kundi gikuso-kuso sa bagyong Yolanda ang amihan ng Sugbo, tataw nga naning kamot ang matag biktima sa bagyo sa pagbarog tungod sa nahiagumang kadaot. Apan magagad sa mga tigduma sa gobyerno labaw na sa nasudnong kagamhanan sa pagtuman sa saad sa rehabilitasyon aron makabot na sa mga biktima sa bagyong Yolanda ang hingpit nga paglingkawas. King Perez, News 5. Giauhag ang konseho sa Dakbayan sa Sugbo nga aprubahan ang proposal sa pagtukod sa usa ka retirement home sa mga Hapon diha sa South Road Properties. Leslie Caminada Vistil, Sugin Limi. Give it to the sector, okay? Gihangyo ni Executive Assistant Attorney Joey Daluz ang konseho nga paspasan ang pag-aprobar sa gidusong resolusyon sa pagtukod sa retirement facility alang sa mga pundi sa SRP. Mato ni Daluz nga dako kini katabang sa ekonomiya sa Sugbo. Mukabat og 1.4 billion pesos ang kantidad sa mga pasilidad nga giplanuhang tukuron sa tuig 2018. You know the ripple effect, ani, no? Just imagine the ripple effect sa atong economy because each Japanese 1,123 ang masud diha sa retirement home. Usa sa mabulahan sa pagtukod sa facility mao mga nurses ug mga caregivers. Nang hinaot si Daluz nga makita sa konseho ang mga oportunidad nga idalit sa pagtukod niini sa SRP. No? Now it is now with the council for approval. I hope na this will be smooth in the council considering that this is really good for Cebu City. I'm very excited and privileged that I became a part of this undertaking, no, project, no. Niadto pang tuig 2004 gitun-an sa mga pon ang pagtukod niini. Ang Sugbo mo ilang napilian nga lugar tungod sa peace and order sa Sugbo. Ang maong pasilidad pagatawgon unya og Japanese long stay paradise. For me, what is important is the economic gains that Cebu will experience. Leslie Caminado Vistil, News 5.